Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Ani nga nasabta sa laing edisyon sa tong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po! Petsa 18 na mga ka-Siargao sa bulan sa Marso, tuig 2021. Good morning po. Magandang umaga. Good morning usab sa atong mga munisipalidad nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro ug Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Maraming salamat po sa inyong pagtutok dito na sa ating programa Siargao TV News. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning usab sa mga silingan nato nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Good morning po uban sa mga kasikbit nga probinsya nga maabot niya atong live stream karon dinhi na sa atong programa. Salamat po. Good morning, magandang umaga mga ka-Siargao. Good morning kang Charles Ken Mantilla. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Good morning Kuya G, watching from Barangay Consolacion. Good morning Siargao. Gikan na kang Sir Espino Mike. Good morning po. Good morning Kuya G, mga taga Siargao po. Greet Kuya G sa ako bata na may birthday ko man. Happy birthday to Rona Jane Salvador. More candle to blow. Anak, love you. Thanks Kuya G pag-greet. Gikan na kang Ma'am Gina Salvador. Happy birthday kang Rona Jane Salvador. Happy birthday kanimo din na. Salamat po. Good morning Kuya G, God bless and keep safe. Gikan na kang Ma'am Cheryl Alcero. Salamat po. Good morning Kuya G, pa-shout out ko ni Presil Ilanda. Gikan na kang Sir Jojo Olila. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Happy viewing po. Salamat. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pagkasayron karon ang kahimtang sa panahon. Pinaagi na ni Shelly Ignacio. Magandang umaga. Para nga po dito sa magkikintayan ng ating panahon, ngayong araw po ng Huwebes, March 18, 2021, easterlies pa rin pong nakakaapekto dito sa ating bansa. Yung easterlies po, ito po yung hanging nanggagaling sa silangan. At ito po ay nagdudulot ng mga thunderstorm or mga isolated po yan ng mga thunderstorm. Lalong-lalo na po yan sa may eastern side ng ating bansa. So, asahan po natin na malaking bahagi po ng ating bansa ay makakaranas po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap lamang ng kalangitan na meron po tayong mga inaasahan ng mga thunderstorm dahil po sa easterlies. Sa susunod na 2 3 araw, wala pa lang po tayong nakikitang LPA or LPA po na maaaring ma-develop into bagyo. Pero continuous monitoring pa rin po tayo at magiging maganda pong ating tayan ng panahon sa mga susunod na araw. Pero asahan po natin mainit at malinsangan, and then may mga severe thunderstorm po tayo na inaasahan, lalong-lalo na po sa hapon. Samantalang dito po sa may Visayas, gayon din po sa Mindanao, mainit at maalinsangang panahon, asahan po natin na bahagyang maulap lamang ang ating kalangitan. At minsan po magiging clear, may pagkakataon rin po na maging maulap po ang kalangitan natin. May mga inaasahan na po tayong mga localized thunderstorm. Panandalian lamang po yan at isolated. Pero pag-iingat pa rin po ang ating mamamayan. Kung magkaroon man po tayo ng severe thunderstorm, maaari po tayo magkaroon ng mga biglang boost ng ulan and then mga panandaliang pagbaha. Pero isolated lamang po yan dahil po yan sa mga localized thunderstorm. Agwat po ng temperatura sa may Visayas, dito sa may Iloilo, nasa pagitan po yan ng 26 to 32 degrees Celsius, Cebu City 26 to 33 degrees Celsius, Tacloban 25 to 30 degrees Celsius. Sa Mindanao, asahan po natin ang agwat ng temperatura sa may Cagayan de Oro, nasa pagitan po yan ng 23 to 32 degrees Celsius. Zamboanga City, nasa pagitan po yan ng 24 to 33 degrees Celsius. Davao City, nasa pagitan naman po ng 25
to 34 degrees Celsius. Ang pagsikat po ng araw mamaya po yung 6:02 at lulubog naman po ito mamayang 6:07 p.m. At mula nga po dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, Shelly Ignacio po nag-uulat. Mao ka na mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kaimtang sa panahon. Maayo gihapon ang atong panahon mga kasyargaw. Siyempre adunay mga panalagsa lamang nga pag-ulan. Apan in total sa atong kaimtang sa panahon, okay siya og nindot ang atong panahon karong adlaw. Base na sa report ni Shelly Ignacio mga kasyargaw. Salamat Shelly, good morning kanimo dinha og sa DOST Pag-asa. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G og sa asawa ko na si Isaac Crisologo. Mabuhay ka Kuya G and more power sa Siargao TV News. Salamat po. Good morning Sir Perlo Crisologo. Salamat Sir Perlo. Good morning kanimo din na. Happy viewing kanimo. Samtang dili ta magdugay mga kasyargao atong pagasayron karon ang pinakaunang bahin sa mga balita karon dinhi na sa atong programa Siargao TV News. General Luna ready na sa vaccination program. Kumpirmadong ready na karon sa pagpahigayon sa vaccination program ang munisipalidad sa General Luna o kinisigurado na nga ma-manage sa maong lungsod ang pagpangbakuna. Kinihuman ang gipahigayon sa Rural Health Unit niini nga full support usab ni General Luna Mayor Cecilia Rosellon o ni Municipal Health Officer Dr. Timothy Manalang ang COVID-19 vaccination simulation nga nahitabo niadtong Martes uban sa partnership sa mga multiple agencies sama na sa PNP, PCG, BFP, CAFGO, DSWD, MDRRMO, DILG, DepEd o mga BHWs. Gisuperbisa kini mga kasyargaw sa Department of Health Caraga representatives. Bisan palayo pata sa gikaingon nga herd immunity, nagpahinumdom ang maong Rural Health Unit nga padayon nga musunod sa mga health protocols mga kasyargaw. Mga latest updates karon dito na sa General Luna. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, lancha nga gikan sa Siargao luwas nga na rescue sa Coast Guard. Malampuson nga naluwas kagahapon sa Coast Guard Station Siargao ang MV o Marine Vehicle Vince Gabriel 3 nga adunay 70 ka mga pasahero nga gikan sa Dapa Port paingon untana sa Surigao City. Sumala pa nga samtang nagsubay kini sa kadagatan sa Barangay Cambasac Dapa, kalit nga na damage ang engine exhaust pipe sa maong sakayang pandagat. Maong adunay nahitabong grabe nga aso sulod sa maong lancha. Nasairan nga malampuson usab nga naguyod sa MBCA Suhoton Ferry og luwas nga nahibalik kini sa Port of Dapa mga kasyargao. Ilabi na ang sakayang pangdagat nga Vince Gabriel 3 mga kasyargao. Luwas usab nga nakabalik ang mga pasahero mga kasyargao sa maong marine vehicle o lancha mga kasyargao. Mga latest updates karon mga kasyargao sa nahitabong pag-rescue sa Vince Gabriel kagahapong adlaw samtang nagbiyahe kini o mobiyahe kini paingon na sa Surigao City. Mayo na lang kay dinha pa dapit sa may barangay Cambasac mga kasyargao. Salamat po, good morning, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, bida vaccination awareness gipahigayon sa Barangay Dayauhay, Pilar. May pahigayon og awareness program mahitungod na sa National Vaccination Program against COVID-19 ang Pilar Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Senior Master Sergeant Glenn A. Uy. Pinaagi na sa leaflets distribution sa bida vaccination og pulong-pulong rebida vaccination dito na sa Barangay Dayauhay, Pilar. Kinigihimo usab para na masayod ang katawhan
sa programa sa pagpangbakuna o ang kabubuton niini sa pagpabakuna. Samtang gipahigayon usab ang Symposium on Countering Communist Terrorist Groups, Deception o ang pagpang-recruit niini sa atong mga kabatanunan o mga kaigsuunan na mga indigenous peoples, ilabi na dito na sa maong munisipalidad. Mga latest updates karon dito na sa Pilar, mga kasyargaw. Ilabi na sa Barangay Dayauhay. Salamat po, good morning. Magandang umaga, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Pa-shoutout sa ako asawa na si Samantha Argota. Salamat, Sir Bonifacio Argota. Salamat po, good morning. Happy viewing po. Kaninyong tanan. Salamat. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Coast Guard General Luna may pahigayon og lifeguard training. Isip pagtuman sa Memorandum Circular sa National Headquarters sa Philippine Coast Guard, nagpahigayon ang Coast Guard General Luna og Water Search and Rescue Lifeguard Training sugod pa ni adtong March 15 hangtod na kini mga kasyargaw sa March 21, 2021. Uban sa pakigpartner sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa pagpangulo mismo ni Chairperson og General Luna Mayor Cecilia Rosellon dito na sa Convergence Building, Jetty Wharf, Barangay 1, Poblasyon. Kini nga ongoing training nagtumong nga makamugna o makaproduce og mga trained lifeguards o masiguro ang kaluwasan sa mga swimmers ilabi na di na sa mga kadagatan o sa mga swimming pools. Kini gitambungan mga kasyargaw sa mga trainees sa Matag Beach Resorts sa General Luna. Mga latest updates karon mga kasyargaw sa General Luna, ilabi na ang pagpahigayon sa training sa atong Coast Guard mga kasyargaw. Thank you po sa atong line agencies, ilabi na sa Coast Guard, ilabi na sa pag-training kanila mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga mga kasyargaw, ilabi na kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat po. Good morning, Kuya G. Watching from Kuwait. Pa-shout out sa kumahal na nag-duty na ron sa Valencia. God bless ang pinglang permi, mahal Narven Paliran. Salamat, Ma'am Des. Disay siya ko. Salamat po. Good morning, magandang umaga, Ma'am Des. Good morning, happy viewing sa imong asawa. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, special lockdown sa San Benito, ipahigayon. Ipahigayon mga kasyargaw ang special lockdown. Karong umaabot nga kapistahan sa San Benito o mga kasyargaw. Sumala pa sa gipa kanaog na kamanduan sa mayora ni nga si San Benito Mayor Gina Menil nga sugod March 19 o ugmang adlaw hangtod na sa March 21 mga kasyargaw, walay pasudlon nga dili taga San Benito mga kasyargaw. Ilabi na kung wala kini special travel pass for fiesta mga kasyargaw. Sumala pa nga ang maong special travel pass for fiesta mga kasyargaw, pagabuhaton lamang sa opisina sa Mayora o sa nagkalain-laing mga barangay captains nga otorisado sa maong lungsod mga kasyargaw. Samtang ang mga San Benitoanon nga gikan sa laing mga barangay nga sakop sa lungsod sa San Benito, gikinahanglan magdala sa ilang mga sedula kung mamista og mulabay sa mga checkpoints sa San Benito sa ilang mga sedula mga kasyargaw. Kinahanglan magpakita kini aron sila mailhan nga taga San Benito og pasudlon sa maong lungsod o sa mismong sentro mga kasyargaw. Ang special lockdown alang sa 58th Annual Town Fiesta mga kasyargaw, sumala pa nga magsugod ugmang adlaw March 19 ngadto na sa 21. Ug diin walay makasulod sa atong lungsod mga kasyargaw o sa lungsod sa San Benito kung walay special travel pass for fiesta, ilabi na kung dili ka taga San Benito.
kay aduna nay gipahimutang mga kasyargaw na mga checkpoints sa nagadaiyang boundary sa maong lungsod. O kung mamistahay gikan sa laing barangay kinahanglan og sedula mga kasyargaw. Giawhag ang tanang katawhan sa lungsod sa San Benito sa pagtuman o pagsabot sa estrikto nga pagsaulog sa kapistahan aron malikayan ang sakit nga COVID-19 og malampuson og malipayon nga sa ulugon ang ika-50th kapistahan sa lungsod sa San Benito mga kasyargaw. Mga na latest updates karon dito na sa San Benito mga kasyargaw. Kung gikan kamo sa lain-lain mga lugar adunay special travel pass for fiesta nga gipakanaog o ipanghatag mga kasyargaw sa matag Panimalay. Good morning, Sir G. Watching from Metro Manila. Thank you, Sir G. God bless. Gikanakan Sir Randy Archaga Santisa. Salamat po. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Gikanaka Ma'am Samantha Argota. Salamat, Ma'am Samantha. Good morning. Og kang Sir Bonifacio. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Samtang good morning Kuya G, pa-shoutout ako sa akong mga kalumunan diyan na sa Pilar, especially sa Espehon family. Pagbati gikan na sa Binyan, Laguna, kay Yang Espehon. God bless. Salamat po. Good morning Ma'am Regina. Happy viewing. Good morning Kuya G. Good morning Siargao TV. Bless always and stay safe. Watching from Ortigas, Pasig. Salamat Sir Rinyal Tabige. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Pag-greet po sa adlaw nga natawhan kay Danilo Escauso from Caribbean, USA. Stay safe and God bless. Gikan na kan Sir Escauso Nino. Salamat po. Good morning. Good morning, Siargao. Gikan na kang Ma'am Liza Palima. Salamat po. Good morning. Magandang umaga, mga kasyargao. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargao, PDEA 13 o PDEA Caraga, Surigao del Norte Provincial Office, mihatag kortesiya sa Surigao del Norte PPO Provincial Director. Netong March 11, mga kasyargao, alas 3 sa hapon, ang personay sa PDEA Regional Office 13, Surigao del Norte Provincial Office, mihatag kortesiya ngadto na kang Surigao del Norte Police Provincial Office, Provincial Director Police Colonel Noel Espinoza, aron hisgutan ang mga umaabot nga Provincial Intelligence Workshop karong March 29, 2021 og ang pagpahigayon sa Barangay Drug Clearing Operation sa mga nagpabiling drug-affected barangay sa Surigao del Norte ug ang anti-illegal drug operations nga ipahigayon. May pasalig si Police Colonel Espinoza sa tibuok mga kasyargao o ang tibuok nga suporta niini ngadto na sa PDEA aron suportahan ang advokasya sa maong ahensya ilabi na sa anti-illegal drug campaign. Mga kasyargao, mga na latest updates karon dito na sa Provincial Police Office sa Surigao del Norte. Good morning Kuya G, gikan na kang Ma'am Marisa Gonzales. Salamat Ma'am Marisa. Good morning kanimo dinaog sa tanang taga Malinaw. Salamat po. Good morning. Samtang mga kasyargao, DOH Caraga adunay bag-ong Regional Director. Gipahigayon kagahapong adlaw March 17, 2021 ang official turnover ceremony sa bag-ong Regional Director sa Department of Health Center for Health Development Caraga. Gipasa na ni kanhing Regional Director Dr. Jose Lacuna Jr. ang key of responsibility o command ngadto na sa bag-ong mga kasyargao sa bag-ong Regional Director sa DOH Caraga nga si Dr. Cesar C. Casion. Nasaran nga ma-reassign karon si Dr. Lacuna dito na sa Center for Health Development Northern Mindanao. 5 katuig nga mihatag serbisyo sa Caraga Region si kanhing DOH Regional Director Caraga Jose Lacuna mga kasyargao. Malipayon nga gi-welcome karon sa CHD Caraga si Director Casion isip bag-ong Regional Director. Mga na ang latest updates karon mga kasyargao sa DOH Caraga. Aduna nay bag-ong
regional director karon, dili na si kanhing regional director Jose Lacuna Jr. mga kasyargao. Si regional director Cesar Casyon na mga kasyargao. Salamat po, good morning, magandang umaga mga kasyargao. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Digital Jobs PH padayon ang pagpangdawat sa mga scholars. Extended karon mga kasyargao ang pagpangdawat sa Digital Jobs PH o mga scholarships ilabi na sa munisipalidad sa Del Carmen o mga scholars mga kasyargao sa Del Carmen ning isla sa Siargao nga nanginahanglan og scholar sa physical delivery of virtual assistance training sa Surigao City ug Butuan City nanginahanglan pa kini og scholar sa online delivery of social media marketing training. Kini nga mga scholarship programs alang na sa mga unemployed, out of school youth, fresh college graduates, solo parent, returning OFWs, ug mga asawa nga gustong magtrabaho. Ang deadline sa aplikasyon karong April 9 mga kasyargao. Kini nga programa gipaluyuhan sa Department of Information and Communications Technology kon DICT. O gihangyo mga kasyargao ang tanan nga gustong nga magpailalom sa maong scholarship nga mamahimong seryoso o humanon gayod ang training mga kasyargao. Aduna tay gibutang sa description mga kasyargao nga link para na sa application, online application ni ini mga kasyargao. Mga kasyargao, kung gusto ninyo nga makapahigayon o maong mga training mga kasyargao, ilalom sa DICT mga kasyargao, ilabi na sa Digital Jobs PH, palihog, ato lamang kamo sa description nga akong gibutang, din na sa description mga kasyargao. Ang link para na sa application form. Mga na latest update sa DICT, karaga karon mga kasyargao nanginahanglan pa sila og mga scholars may tungod na o para na sa maong mga trainings mga kasyargao. Kay kini para na sa mga out of school youth og mga nagkalain-laing pang mga gustong magka trabaho mga kasyargao. Salamat po, good morning, magandang umaga. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa tong programa. Please share sa atong live stream mga kasyargao para nadaghan ang makaibalo sa mga latest nga panghitabo. Din hina sa isla sa Siargao, din hina sa Surigao del Norte. Ilabi na ang inyong mga loved ones nga anaa sa gawas sa nasod mga kasyargao. Og anaa sa gawas sa Surigao del Norte, ilabi na sa anaa sa Cebu, anaa sa Visayas, anaa sa Luzon. Salamat po, good morning, magandang umaga mga kasyargao. Please share sa atong live stream. O kung na-mention ninyo ang Siargao TV, please use our official hashtag Siargao TV. Salamat po, good morning. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat kaninyo mga kasyargao. Ilabi na kaninyong mga supporters, kaninyong mga viewers nato. Good morning po. Salamat kaninyong tanan mga kasyargao. Salamat po, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargao, entry of foreign nationals sa Pilipinas gisuspinde. Sa gipagawas karon nga memo ni atong March 16, 2021, temporaryong gisuspinde sa National Task Force Against COVID-19 ang pagsulod o ang entry sa mga foreign nationals o mga returning OFWs nga o ang returning overseas Filipinos nga non-OFWs mga kasyargao o dili mga OFW tungod na mga kasyargao nga magsugod karon mga kasyargao ang suspension sa March 2021 ug magdugay hangtod na sa April 19, 2021 mga kasyargao. Samtang exempted sa maong suspension ang mga returning overseas Filipinos nga adunay 9C visa, medical repatriation nga giendorso sa DFA, exempted usab ang Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs o dito na sa OWA, mga distressed ROFs
o adunay mga emergency mga kasyargaw. Mga latest updates karon sa kauluhan, ilabi na ang suspension mga kasyargaw sa entry of foreign nationals mga kasyargaw, ang mga foreigners mga kasyargaw. Maradyo na buntag Kuya G og sa ato tanan taga Siargao. Good morning Sam sa ako maguyang na si Edwin Pobe didon sa Barangay Sayak og sa tanang Pobe family. Keep safe sa ato tanan. Watching here from Imos, Cavite. Salamat Ma'am Jacqueline Gonzalez Pobe. Salamat Ma'am Jacqueline. Good morning kanimo din ha. Og sa tanang taga Imos, Cavite, magandang araw po sa inyong lahat. Salamat po. Good morning. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw sa atong programa karon, Pilipinas nakig-istorya na sa Serum Institute of India alang na sa local vaccine production. Nakig-istorya na ang Pilipinas sa Serum Institute of India aron na estudyuhan ang posibilidad nga mapahigayon ang local vaccine production sa atong nasod Pilipinas. Sumala kini kang vaccine czar Carlito Galvez Jr. nga nakabalik na sa atong nasod gikan sa India kundi mipirma kini sa agreement alang na sa 30 million doses sa Novavax. Gingon ni Galvez nga nakikistorya na kini sa SII alang na sa posibilidad nga ibalik sa atong nasod ang kapabilidad sa pagbugna og makaproduce og kaugalingong bakuna og sumala pa nga andam ang 100 ka scientist sa India nga mutabang sa pagmugna sa bakuna mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa kauluhan karon. Good morning po kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagtutok mga kasyargaw. Salamat. Happy viewing po kaninyong tanan. Sa tanang nag-birthday karon, happy birthday po. Sa sunod na mga segment nato mga kasyargaw, aduna na tayo i-post din ha sa atong comment section nga mga forms para na sa birthday greeting sa inyong mga minahal sa kinabuhi mga kasyargaw. Aduna tayo ipahigayon na ingana na segment para kada adlaw aduna koy basahon ng na mga birthday greetings para na sa inyong mga loved ones. Hulatan lamang na to mga kasyargaw ang maong segment mga kasyargaw. Ako nang ihanyag ba posible nga sa Lunes sugdan na nako ang maong segment mga kasyargaw. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Mayong buntag sa akong nanay Paida og pamilya diha na sa Mabini, Santa Monica from Benguet Cordillera Administrative Region. Gikan na kang Ma'am Lizelle Lopez Bioco Villagracia. Salamat Ma'am Lizelle. Magandang umaga po sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa Benguet sa Cordillera Administrative Region. Salamat po og sa imong pamilya kang Nanay Paida og pamilya sa Mabini, Santa Monica. Salamat po. Good morning. Please share po sa atong live stream para daghan ang hibalo sa mga latest updates kung unsa na ba nahitabo karon din na sa isla sa Siargao. Ilabi na sa inyong mga minahal na sa kinabuhi. Salamat po. Then, use our official hashtag Siargao TV, mga ka-Siargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, ang latest updates sa COVID-19 sa Pilipinas. Ang nasod Pilipinas karon mga ka-Siargao, aduna na kinatibuk ang 635,698 ka total cases mga ka-Siargao. Nadungagan kini kagahapong adlaw og 4,387 maong ang active cases karon. 61,733 na. Mas dako mga ka-Siargao sa naunang mga bulan nga gikatala sa DOH. Samtang 561,099 na mga ka-Siargao ang naka-recover. Samtang ang mga nangamatay ana sa 12,866 mga ka-Siargao as of 4 p.m. March 17, 2021 mga ka-Siargao. Mga latest updates karon sa DOH mga ka-Siargao, ilabi na sa ihap sa mga COVID-19
cases sa Tibok Nasod, Pilipinas. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Salamat Kuya G sa pag-shoutout. God bless. Salamat Ma'am Lizelle. Salamat po. Shoutout kanimo din na. Salamat po. Please share sa atong live stream. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Salamat ma'am. Happy viewing. Thank you po. Samtang mga kasyargaw, din na lamang kukutob. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban, din na sa tong programa, Siargao TV News, para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa Tibok Nasod, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok kalibutan. Kini, ang inyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maayong buntag sa tanan. God bless, #Siargao TV.